Vicente Soto III, mga suking tigpaminaw, labihan ka isug kayo. Ang mga justices sa Supreme Court, iyang gisaway, pertigin niyang isuga mga higala. Mas bright pa siya mahigala sa mga justices sa Supreme Court. Kaya iya yung interpretation may gustong matuman. Pero isyo mga higala sa dako-dakong isyo nga trilyon ang kantidad sa flood control, dili isog si Soto. Di ang aligasyon mga higala sa confidential funds, ngaway namatay, pwede ganyang isuga. Ha? Kining flood control project mga higala, ghost projects, trilyon ang kantidad, daghay na nga matay. Dino sa Sibulan daan nga kini si Soto mga higala, ang kagikan na ni Sugbo man, wa ka kita Soto sa mga patay mga higala sa Bagyong Tino indakin. Ha? Wa sa kakita anak na unsa na yung mga flood control projects diri sa Manang River, diri mga higalas Butuanon River, diri sa Kutkut River. Straight to the point. Pero perting isugan niya sa impeachment batok ni Sara Duterte. Nga sa punto mga higala, nga iyang gisaway ang mga justice sa Supreme Court, murag maing laki pa siya. Na ato nang gika-explicar mahigala kining decision Supreme Court nga penned by Justice Leonen, tinudlo kini panahon mahigala ni Presidente Pinoy Aquino. Maayong pagkatagik. Dili mahimo nga pasagdan lang nimo, importante kayo ng first mode, second mode sa impeachment nga nalatid sa rules mga higala sa House Rules o nalatid diha mga kagalaan sa atong Constitution. Constitution yun ha? Article 11, Section 3, Subsection 2, Subsection 3, Subsection 4. Gilati diha. Klaro yun na mga sukit paminaw nga ang ordinary citizen maka-file og impeachment niya i-endorse na og membro sa House of Representatives. Ikaduha, mahimo nga ang usa lang ka membro sa House of Representatives ang mo-file og impeachment. Kini nga klase sa impeachment moagi ni og institutional screening. Kay moagi man siya og House Committee on Justice. Kini nga klase sa impeachment importante kini because this is the only avenue that the ordinary citizen can file an impeachment case against an impeachable official. Straight to the point. Ha? Importante kini nga mode of impeachment. Unya wa man tagda sa House of Representatives kinumdo mo December 2, December 4, December 19 do nagipang file sa man dito. Wa na toy nada to sila. Straight to the point. Sumunang gibadlong sa Supreme Court di na mao. Wa kasabot Soto ana. Wa siya kasabot or naglabi mga higala ang dili siya mo sabot kay naa si ambisyon. Taon sa ning kalakiha. Muna ingon Supreme Court, labi na dunay session adjournment sinide ingon Supreme Court kanang maong mga kaso nga na-file considered as dismissed or terminated na. Straight to the Kaya point. doon na may adjournment sinide. Terminated na. So kay terminated na, kadtong pag-file nila sa ikaupat, nga kunuhay nakakuha na sila og more than 1/3, wa na to'y nada. Naigo na siya sa 1-year bar rule sa impeachment case. Straight to the point. Gibadlong sa Supreme Court, gipatinaw maayo Supreme Court ang pagkasulti. Kay ngano, importante man na kayo kana nga mode of impeachment para nako mao ilabing importante because the ordinary citizen, that is an avenue. That is the only mode that the ordinary citizen can file an impeachment case against an impeachable official. Kanang third mode nga gigamit nila nga basta makakuha 1/3 votes, di man ang ordinary citizen makafile ana. Sila lang mga congressmen. Nasa Article 11, ang gigamit mahigala, ang gibasihan nila nga na-file ang Article 11, Section 3, Subsection 4.
para nako dili ni maoy pinaka-importante gani kay mga congressmen naman ang naa. Unya kay bawal ba ka mga congressmen inig voting ana mahigala, mubuto man lang na mga sugid dig paminaw dunay lingin nga katarungan o kwadadong hinungdan ng uban. Kining first mode mo'y pinaka-importante para nako kay ang ordinaryo nga citizen maka-file. Nan kundi ang natagdon kanang inana nga mode. Maunsa man wa nay nada. So ang nagsupak sa konstitusyon, ang nagduwa sa konstitusyon, mao ang mga congressmen. Muna nga Supreme Court, gipatina ang Supreme Court dili na mao kanang inyong gihimo. Ang correct interpretation na ni mao ni. Gitagaan sa correct interpretation Supreme Court. Wa mo'y discretion din ha. Klaro ko na under the Constitution, sa may discretion na once mapasakang impeachment, ma-file ang impeachment, within 10 days, iklaro Supreme Court na calendar days na for purposes of impeachment, kinahanglan i-appeal siya mga higala sa order of business. Thereafter, within 3 days, kinahanglan sa ma-refer siya ngadto sa Committee on Justice. O dinha na musugod og dagan ang 1-year bar rule. Ngano importante man ang 1-year bar rule? Unsa may spirit of the law? Ang spirit of the law mao ato nang i-connect ha nga kining presidente o vice presidente they are immune from suit. Nganong immune from suit man sila? Nganong di man sa pwedeng pasaka ang kaso while they are sitting president or vice president? Because gipili sa katawhan niya ng highest office of the land nga magkaserbisyo sila sa mga tao. Muna'y tuyo nga dunay 1-year bar rule, the only case nga imo mapasaka against the president, sitting president, kanarang impeachment o vice president. Ang uban dili na, aron nga dili sila matugaw, dili sila mahigala masamok sa ilang pagserbisyo sa mga tao because they are chosen by the people to serve the people. Straight to the point. Saan na pagserbisyo nila karon kung imong i-attack og kaso, attack og kaso. Muna di mo sugot ang ato mga higalang balaod. Constitution ka na. Dunay spirit of the law, ana. Laliman ka na og wala nang balaura mahigala karong buwan na pasakaan nimo kasong presidente or vice presidente. Human ma-dismiss, next man pasakaan, atakon nimo og kaso. Og wa man gani na limitation, delikado kayo. Sumanan dunay mga limitations. Muna nga importante ang pagdagan sa 1-year bar rule aron nga ang usak impeachable official nga gipasaka kaso kung ugaling makonbikto di tangtang pulihan dayon aron na ay magkaserbisyo. Nan to dismiss dayon para magkapadayon sa serbisyo. Nya di na siya matugaw until another 1 year. Kaya ang tuyo gud nganong gibutaran ang presidente o vice presidente aron nga mo serve. Dili kay gibutaran aron ikihag impeachment, di na mao. Straight to the point. So kining ambisyoso mahigala nga si Tito Soto, wa pa siguro niya mga higala madawat nga napildi sang Sara Duterte taon. Gikulata siya mahigala sa pagdagan niya vice presidente ang kontra ng Sara Manday. Pila score ni Tito Soto tanawon ta kuno be? Ngano yung perti ganyang sakitan gyud siya mahigala? Duha ni ang mga og siya may kisay makatambag ani Tito Soto ingon lang siya nga ay lang palabi to kay sa may kasulti sa mga tao wa pa ka move on. To the point nga ang mga justices sa Supreme Court nga nag-interpret sa balaod mga higala sa tinarong nga pag-interpret. Isip guardian of the Constitution. Mo pa yang gisaway hinoon ang mga justices sa Supreme Court. Wa man nay interest sa justices sa Supreme Court ang pagwardya lang sa Constitution. Di man na parihan nimo nga umatangtang ang presidente, vice presidente gustuhon nimo aron mo saka ka. Klaro nimong interest? Lahi man ang mo decide diri ang mga justices sa Supreme Court nga tinarong nga desisyon without any interest. Mo man ay kalainan nga mo desisyon ka aron ikaw mo puli, kadagkog lainan. Sa mga tao makaingon, padi kadawat Tito Soto tao na pildi. Pagdaga niya 2022, ang idagag presidente adto mahigala mauman si BBM kontra si Lacson, kontra si Lini, dapa si Isko, apel pa to si Manny Pacquiao.
Ni concede na sila. Kini siya mahigala. Murag nagdumot gyud siya, kasakit gyud siguro niya, nagtuo siya mahigala kuan. Pildi mga Distrito Soto sa Cebu. Ang kagikan mahigala dira sa Cebu. Pero pagdagag senador, hasta pagdagag vice presidente, pildi, kulata sa Cebu. Pagdagag senador, wa sa mapis top 12. Ha? Wa sa ka-analyze, ana bright man ka siya. Wa na ba? To the point, mahigalang Supreme Court pa mo iyang gi saway hinuon, bida tawhana. Sumo ka na yung mga punto diha. Tanaw nimo ang spirit of the law. Ngano man, di makadagan, liman ka na, ipasagdan nimo mga congressmen. Nga sakto sila. Sa to pa, kung dunay mo pasakag kaso, sila'y magbuot kanus ana, mudagan ang period. Kaya nga no, madagili nila i-refill sa, kung sa to pa na ang discretion nila, hindi kung mauna, discretion nila, amo na sa ning lumluman dire. So na file impeachment case, example ha, og atong pasagdan ng Kongreso wa sa badlunga Supreme Court aning kaso ron House of Representatives versus Duterte. Sa to pa kung dunay mo file impeachment complaint, ang ipasakaan og kaso mahasol ng daan ngay nganong nay kaso ang ipasakan niya dili mo dagan ang period kay ilang lumluman mahigalag dili nila i-refer sa Committee on Justice. Dili mo dagan kay dili man mabutang deemed initiated. Usa may mahitabo ang ipasaka og kaso dili sa mahimutang. Kay naay gaong-ong nga kaso niya. Hay naman ang ingon justice delayed is justice denied. Kuha ninyo. Kung pasagdan ninyo ang Congress o dili badlungon Supreme Court, doon ay mo pasakag kaso. Kano, first complaint ni pasaka December 2. Ikaduha, December 4. Ikatulo, December 19. So dili mo dagan ang period kay wa man ma-initiated. Kay wa man i-refer, wa man i-forward dito sa Committee on Justice. Kung sila'y magbuot, ana, nakasupak sa Constitution because the Constitution clearly provides. Giingon mahigala sa Article 11, Section 3, Subsection 2 ug 3, within 10 days, i-appeal na sa calendar of business. Thereafter, within 3 days, i-refer gyud ngadto sa Committee on Justice. Kaklaro, ana. Muna yung Supreme Court, wa mo discretion, ha? Muna yung klarong interpretation, kanang session days, calendar days na for purposes of impeachment. So, bisan pag mo, nga kadto, dunay adjournment sinidi, automatic. Considered as terminated, considered as dismissed na kadtong maong impeachment complaint. Ang amag kamoy magbuot, imagine na kag kanus amudagan ang 1-year period na ipasakang impeachment case unya dili nila i-forward dito mahigala sa House Committee on Justice. Sa tupahantod karon ay maabtan og pila ka tuig, okay lang. Dili mo sugot ang Supreme Court, yung Supreme ayaw magdadaan ninyong kabuuan. Alam mo na, kinis Vicente Soto wa pa ni kadawat kay pag-eleksyon natong 2022 sa Vice Presidential race, ang iyang kontra Sara. Pila may score ni Sara sa Tibok Nasod? Labaw pa si Sara score ni BBM. Murag 32 million man itong kasara, day. Tanawa lang ko, double check lang ko. Dili na kay Kwan, 32 million itong kay labaw pa siyang BBM. Nya, kang Vicente Soto mahigala, 8 million ra. Wa na ba? Almost 32 million, no? Labas na labaw sa ni BBM og mga 1 million sad. Nya si Vicente Soto, 8 million ray nakuha. Murag na sakitan gyud siguro siya. Tan-aw niya di madag eleksyon. Di sa mahimong vice presidente kung eleksyonon, ari tabi sa kwan impeachment. Way nakatambag Vicente Soto nga ilang palabi to kay sa pagsabot sa mga tao na magug kay interest anito.